ma'am. Ngasi ay na video namin niya sa habday ki haraw-haraw niya biraway ki manabi. Missing. Video namin niya dore ko. Kanay ba din naman namin. Mamad. Yae mi ma. Yaw ko me haba. Mi ma. Ngang nga na. Không dân là xe cô. Thằng cả cứng đập ra bu. Bunda mang nam chang. Bunda mang nam chang. Lali ba di? Ta sanong Si ang ma'am sa hay si ma'am tabi yun no ba. Si ako ito ko dori ba tapos si Mai on sila ga tawar si ba si. Alam ba hawak pag. Yae si yae si. Ah, giờ là lôi yae. Si ako ito di moi ni ze sinju sa ni ngare design na. Sinju yo ay niya ko. Subo nga matahali ba? Ado do. Susan sasani. Sunam sasan hay ra. Sunam sasan hay ra. Buo su dri ra ito jo. Ako nga. Mino. Mino din ko gani. Ngawi. Rồi si con. Ako ay si ni si. Karino. No iya busan ni. Mami ano busan ni. Nang na ngasi kaya ko siya pham happy dore ba. Ni ko ano luka. Mitang mi pham ka dore. Mami du handa bi dai nya kai tau ga ba do ma'am yang ni si kun na. Ay tadam jai. Ay bidi ul da ba. Mitang dore ba. Lo ni kare una ma thama mu. Nang ta ko se ka sumam sa ni hai ba gi tha da ba Tung ta ra ko ni na ur ri ko na. Kari gi tung no. Uye. Hoy se tung gam tor. Uba na mi ba. Udah ni kayo. Ay ko se. Kari nga. Oye to tong na se. Mera oye. Hoy hai ro na ba ni na. Mitki. Se na ma ko sa ganda. Mitki ne usi mitki si thara. Nangi dai lai ba. Ai ma de je ka de ba de to. Kadar padar na ti ai di thamoy am sing sa mi ne ba. Ta sing har ba ai mi sin loi ui ba pi si pa Ni ka ni na de ma'am ai na hai de ga su ma'am na tho yoi do na ka wa pham ni. Mari maga. Ai ko sa. Mari Ai ko ai na ai tu ko ba ba ni oi ya che hai ro na ba ni na. Kai no oi et abo. Kun sa oy pa mi ra yet pa mi. Ai yang ka ro charo. Akwai ni na pala amatang na kami na tayo naman ba. Kra u ni ba. Akwai ni na amatang na kami na tayo gadi amba do na yana ga to. Anu du karo. Na ba ni sa sa mo pi ni mi ma da khalan ge ama ma. Nandar ese am mo ko. Oh, bukan nabi. Si boy wala ai mi na ma ta sing na pam sa da mi ne ba. Ta sing na si na kisan biro ba. Yadre na to da tare. Ta sing na har ba da ai di minamba ara to se di asa da ba ne ba. Ndubo. Ong do do. Ko nga wi ko. Ura ro yan. Na ba ni sa sa. Ai khalla dam ni. Farsa ka na pi ni. Farsa khong pa ga. Farsa ko ni to ye. Karam ba pa mi na khalo ya ri na kan de ani tha. Ong na mong kring krang karam kalai no kalai na no. Pa be di. Ya on na truka oi ron. Yet oi. Som yet ni ko. Som oi. Hai di yet. Ye khale ba na. Okay baby. Ai na ni thi jam ba gina kan. Thi wa pham ji nga ko ko. Saram dai kham dai si da. Sa khat te hei bi ba na. Mu tor ke ko. Kari bu ta kan ba. Thamoi ji sing na kan hai ba si Ai ya na de sa. tare ko. Oi ke ye ka mo khalo. Ai na na tra. Ma'am yeng su. Ai na tro kan da ja. Khalo. Ai oi ta ki ba oi do khal lai. Thi ko mun ka pa ma ni na. Ai di yet ai di oi se ka thapok to so. Ba thau bang de ba du na ne. Yet ta khar ngau za ba ne ba di. Ai si yet. O thong na ngulu ko. Adu da gi di. Nang na phana mi nam ba to ni ba su ma si video ni loi udur ba ni mayam na. Sa su ba ni ko. Ngani ma na ni ma nam doin khala. Manam da. Oh yet. Sayo morok manam nami. Yes. Ai di oi kan ni. Yes morok nami. Thum ji di moi ni je dum happy re no aje thum yaw dum sa ba la te cha sa re. Adana ha ji moi ni ji to la ga moi ni sa ba da. Kam ma. Sa mu ba di nga sa ge la kan ni ba. Adu to la phi. To pa je kha re na khoi ma ga dum to lo ya re se. Akoi je ta ri bo to kai kai khan kin ha da khoi kitang khanging do. Ai ko ga dor ga na ba ni hang go ba mi yaw ka ni do ita re ge. Kitang yang sa ho ge ta. Ya si thi yaw ja la. Oi rubana mitang bisu Ni nang gi di ba thai ding na yaw ba ni. yaw ro
Manam sirat takpani songam kaya di sadre ay na takpani. Sai singju manam kaya namin eh. Ay sarula. 이만비기니 하고 또 비. Ay sarula sai singju manam namin jiwa. 미미 양도 비신주로. Thading manam nami ay yun naman niya. Nami manam nami. 모로 만남나 하. Hindi siyang na moro kandam niya ba? Hindi mo na moro. Nato ze ay di kara matog daw niya ba? Ay di apa ba makhagi nato na mahapiri eh. Kamu mau ngesage habidu ma'am. Nanda halagi pije. 하지랑 토스. Howzikti ay meet ubi gi Surprise. Hey, ay sinju mo naman. Ay, sing mo niya. Sam. Muro. Kano sam nakita ay sen kok na re. Nasiya ba? Nang mo di ore. Nang ni nga say tino nga ang pangin nila. Sit na dami nila. Sorry. Kailangan di. Yari si Kung kaya mo, ko dum ha. Last time na people over there. Oy na. Yari amang bo yung pala yung tuga sa draw tea mo pala sabi niya. Nang ngari siya tasing mo di takit ko. Sao. Tea gumba mo pala pa sabi niya hanya diba. Kaya ba? Yes, sila sabi ra. Ako na saram dahil na pan ba? Sila sabi ra. Mo gising hai bi ben. Loi sa de khai sa ro ha bri mo ma hao do. Yeah. Kasi sadri. May may sadri ko. Ising niya. Kali kayo ito ang video ko. How bro? How? How bro? Kamay tawag Ngasigisidi. Tapos po. Kini ngayon nawa. Bizarro. Yamaw na. Ano po ma'am? May wapam di ma'am sa dya. Yasan na rin di ma'am. Tupsan laga. Kung makatawa video. Hawla ha. Hingay mo naman. Makatawa video. Yeah, sa lo sa laza. Lag na bagita magta. Ano ba numit amang ngayon na si ma'am bun na. Taram na. Ma'am. Bye Tors. Bye. Sahay ba natin eh? Tokoy ba dapat natin? Sana? Yeah.